Mayong gabi mga kaigsunan, mayong buntag, udto, mayong gabi. Depende sa inyong pagtanaw diri sa aton tulumanon paguting kay sa kamaturan. Kumusta? Kumusta kamong tanan ato nga mga suki nga mga listeners, ato nga mga suki nga viewers. Kumusta tanan ato nga mga kaigsunan? Sa dili pa ta mo detalye mga kaigsunan, mag-ampo sa ta. Dalaygon may mayon mga Diyos, salamat Ginoo sa imong kayo, sa imong pagpakikuban kanamo. Salamat sa imong pag-iusa, pagdugang sa kaalam. O panalangin ni ang tanan nagtan-aw nini. Salamat sa pagtubag sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Mga kaigsunan natong pasalamatan ng Ginoo nga diin naghatag siya kanato og panahon alang sa pag tuon sa iyang mga pulong. Og atong gipasalamatan ang tanan nato nga mga sponsor atong si Sir Jonathan. Sir, maayong gabi mo dia, Sir Jonathan Dandoy kauban sab ni Brad Chuklan. Og kumusta ka tanan og tanan nato nga mga members sa 3 Media, maayong nga gabi kanatong tanan. Yahay-yahay lang kita karon mga kapaglaom. Kay gitugutan pagyutas Ginoo sa pag tuon sa iyang mga pulong, no? Ang pulong sa Ginoo makahatag kini kapaglaom og kalipay paglaom kanatong tanan mga higala. Mo na nga atong pasalamatan ang Ginoo nga naapagi panahon higala sa pagputingkay. Diri lang sa atong Biblia di Studio del Expositor. Ang ato mga kaigsunan ang Santa Biblia mao'y mutugan, mao'y muhatag og gipasabot. Dili kay kita mao'y muhatag og pagpasabot unya mangita den tag bersikulo nga mohaom diri sa atong kaugalingon. Mao nay kasagaran sa uban mga kapaglaom nga naa sila'y kaugalingong opinion rason. Unya ila dayong pangitaan og mga bersikulos Biblia para nga mohaom-haom mga kapaglaom. Mo nay usa din nga atong naobserbahan na atong namatikdan mga kaigsuonan. Og usab ang higala atong inumduman mga kapaglaom nga sa dili madugay, maabot na yung panahon. Atong hinumduman nga nagsaad ang Ginoo nga siya higala, mubalik gayon. No? Mubalik siya mga kaigsunan. Nganong mubalik na siya mga higala? No? Drink the new Fit and Right Detox every morning. Muna nga ang uban mga kapaglaom, gusto na gyud nga ang Ginoo mubalik. No? Nandoy ko sa bahan, di nato asa, layong napit unahan dito. Sa kaugmaon, ang langit mahayan, ang mga damo, kumatungay may kabulayan. Sa kaugmaon, kay si Kristo, kuyog pusa, kahamturan. Kung ang kinabuhi ng akan, sa pagsuliran doon ay pag-aamon. Sa kaugmaon, ang langit mahayan, ang mga damo, kumatuhan may kabulanan. Sa kaugmaon, kay si Kristo, kuyog pusa, kahamturan. Mga
kaigsunan anindot kayo nga atong gi paabot ang atong Ginoo. Malipayon kita magkapaglaom. Gayon na ako nasayran ang kaluwasan. Ako rin kumusta sa mga atong mga debaters team magkapaglaom, mga hatag sab o mga pagpasabot ay ang rason ng higala ganong dunay mga debate tungod kay adunay kamatuoran niya wala dawata sa tao. Unya nangayo silag mga prueba, nangayo silag naabagis Biblia. Mo nang aduna siya debate. Gitawag na siya higala friendly debate, dili na ingon nga mga balasubas nga debate, mga kaigsunan. Dili ang kun ato ana nga inabigo nga pagka debate higala no. Sa kauma, ang langit mahayan, ang mga damo, kumatuhan may kamulhanan. Sa kauma, Atong isgutan karon mga kapaglaom ang may tungod gyapon sa pagkaon. Kay importante ka higala kay ang uban gud nagunahuna gid sila mga higala nga ipakaon na gid ang mga tanang mga mahugaw kaniadto pwede nang kaunon sa panahon sa Kristohanon. Mao na ang argumento nila nga sa Kristohanon wala ni gibawal mga kaigsunan no sa Kristohanon. Pero sa mga Hudiyo daw na ay gibawal. Kaya kapag laom matud pa nila nga sa Hudiyo lang na nga mga balaod. Iya lang kana sa Hudiyo walay labot ang mga hintil. Pero ang pangutana higala, kinsa man ang nagwali ngadto sa mga hintil. Nga gani sumala sa Roma 16:5 nagtigo man sila sa balay ang iglesia mga kaigsunan. Nagpasabot the congregation of God or the believers of God nagtigom diha sa sulod sa balay. But pasabot nga dili gambalay ang iglesia kundi katawhan sa Dios, ecclesia. Gikan sa Griego nga pinulungan ecclesia, sa English the believers of God or the congregation of God. Unang gitawag church. Dili na nga building mga higala kay ang building dili na magtigom mga kaigsunan no. Di na siya magtigom higala. si Kristo, lubos sa kahanginan sa kauma. Sabahan di nato asa layong dapit unahan dito. So may gipasabutan na kapag laang Jerry may tungod na ni ana nga mga hunahuna mga kaigsunan. O ila sa nangunahuna kay gusto manggod sa uban nga mga sikta nga makalikay sila sa mga pagkaon nga sama ni ana o sa mga gidili nga dili na sila kakaon. Kay ngano kapag laom una sa tanan bansay na sila mukaon sa mga mahugaw nga mga mananap. Namo gyud ang mga hugaw mananap higala nga nahimong kumun karon sa tao, nga nahimong espesyal mga kaigsunan kanang karning baboy. Mga litson gani, murag sadya na nang ang birthday mga igsoon basta na mga litsong baboy no. Muna nga maura na pinaka-unique nga mga hugaw mga kaigsunan, pero sa ubang bahin nga mga mahugaw sama sa iro wala kay na nila nahimong espesyal no kanang mga hugaw nga naas kanal wala kay na nila mga kaigsunan. Mao na nga ang ilang una-una nga paglaom nga sa bag-ong tugon sa panahon sa Kristohanon wala na sila sugua. Wala na sila sugua nga nila. Ang Roma 15:4 higala gisulat ang kaniadto aron sa pagtuon kanato karon. Unsay purpose? Aron ang matag usa makabaton sa paglaom. Ikaduha makabaton sa kalipay. Number 1, ang tao makabaton sa paglaom. Ang pangutana, wa bay labot hintil ana sa paglaom. Para sa ako mga friend, mga palangga, wala man magpasabot nga kung dili isugo sa New Testament, dili na siya tumanon.
mo ng tiknot mo, tiknot. Ang libro sa mga apostol, libro kung gitawag scripture sa Ginoo sa ilang panahon, ang Old Testament. O, dili po pasabot nga ang panahon nila ni Kristo, ang Old Testament, wala na. Ilan ang libro, mga igsoon. Kaya ang New Testament, kamulo pang sulat, mga higala. Kaya sa panahon pa na sa mga apostol, no? Na kumpleto ang sulat, mga igsoon, sa panahon ni Juan Revelador, katong adto sa isla sa Patmos. O, dito siya nakapadayon og sulat. Dito na kumpleto ang gitawag og Biblia gikan Genesis hangtod sa pinadayag. Di modo ang mga libro sa unang nakambig nga mga hintil, ang mga Hudiyo gyud igsuon nga walay pagtuo ni Ginoong Kristo, wala gina sila magwali hintil. Wala klaro igsuon kay bawal man na sa ila. Buhat 10:28 usa ka supak sa mga Hudiyo ang pagpakigharong sa mga hintil. Usa ka supak sa mga balaod sa Hudiyo. Namugod sila mga tradisyon, mga igsoon. Nga kung dili ka Hudiyo, sama na mga Hudiyo, o unsa pa diyang mga Hudiyo, matudpas mga apostol nga, padili, o dili ka mo atubang nila. Nga naman, kaysa ilang pananaw kapag hugaw sila mga kaigsunan. Muna nga, gipakitaan si Pedro, og pananaon, mingon ang Ginoo nga Pedro, pag tumindog ka pag ihag kumaon, kay kanang kaon igsoon, gi-emphasize na ni Ginoong Hesus before siya miadtog langit. O nga kana di ang pagkaon, minsahi na Pedro tumindog ka pag ihag kumaon. Mut pasabot nga kung gusto ka Pedro, kinahanglan makasabot kas minsahi. O nga naman, unsa man minsahi, mga igala, ang minsahi, pwede mong basahon ang pinadayag 10, mga kaigsunan ko. Sa pinadayag higala, 8:10 gikaon tamis abot sa tiyan pait. Oh, ang mga mensahe higala, grabe kanindot sa mensahe, pero ang resulta kay sayop lagi ang paghubad, pait na siya. Dili basabot kining kaon igsoon, mao ni siya ang mensahe. Duha lang ka klase ang mensahe nga naa sa Biblia. Kung ang tao magbasa, duha lang ka klase. Number 1, nagtudlo siya sa tinuod. Number 2, wala siya magtudlo sa tinuod, pero gigamit gyapon ang Biblia. Oh, pwede mga kaigsunan, gamiton ang Biblia aron lang sa pagsupak nimo. Nga bisan ka na ang imong katarungan tinuod, apan pwede ko nang supakon pinaagi sa Biblia. Pwede na. Nga naman pila na mo pagsupak. Yang ang akong sa dili ko kamatuoran butang ta na ako'y basahon diya itukma-tukma para lang gyud nga maguba ang imong argumento. Mo na siya nga ang Biblia higala mugiya ngadto sa kaluwasan. Klaro mo na siya. Pero ang Biblia kung dili maayo ang pagtudlo o dili mao ang pagtudlo pinasikad Biblia, ang Biblia muhatag po na ni mugiya padulong sa impierno. Ngano man dili naman mao ang gipasabot. Karon unsay nahimo mga kaigsunan sa mga amigo natong mga RCC, naghimo sila tampered para lang mabasa ang ilang iglesia nga gitukod ni Kristo. Oh. Kay ilaman niya gi sulti higala og ila kanang gimensahe nga ang iglesia Katolika, Apostolika, Romana gitukod gayud ni Kristo. Samantala mga kaigsunan nga sa 33 AD ang gilitok lang sa kasaysayan, the Catholic Church founded by Jesus. Catholic Church. Ang Catholic Church sumala sa mga dagkong libro, daghan nag-claim niya na pati Iglesia Katolika nag-claim niya na mga kaigsunan, pati ang Protestante, mga dili Katoliko nga Romano nag-claim. Muna nga ang Ginoo mga igala nakahibalo na siya mga igala kinsa ko, nagtuman ba ko, naglapas ba ko.
Hibalo ng Ginoo ni ana mga kaigsunan. Muna nga sa pagkakaroon higala, gikinahanglan jud nato ang pagsubay gayud sa hustong paagi. Muna gingon nga kung mubiyahe ka, siguroon nimo nga ang imong biyahe tunong gud sa imong gihuna-huna nga adtuan. Namugoy uban mga higala magbiyahe. Unya tingala siya nga nang gud sa beach. Dili ti ginako ni plano. Oh. Ngano man tungod kay nadala siya kapag laom sa mga tao sa promosyon. Uy ato sa beach. Dili mao ang iyang tumong pero nakaadto siya. Ang tumong niya wala siya makaadto higala. Ingana ang gingharian sa langit, ang tumong nato langit pero daghang kay nag-introduce nimo nga dili ka makasubay sa Biblia. Sa di ka makasubay sa balaang kasulatan higala, ipatipas ka. Kaya nga naman, nahimo naman na siyang daw matarong, daw dalang matarong. Kaya ang dalang sumalas Biblia, Salmo 119:1, kasuguan mo gusto Ginoo apil na ang baboy ni ana. Nga dili ka magkaon. Maglakaw ka sa kasuguan sa Ginoo. Ato pa nagtuman ka. Oh, unsa mang bahina be? Unsa mang bahina nga ang mga Adventista nga kanang inyong gisungag, kaming mga Adventista gisungag ninyo, asa mang bahina nga among gisupak ang Biblia. Pato pa nila mga kapaglaom, kanang imong kuan kanang namaka. Maka kuno. Wala man ta mamaka kay Biblia may atong gibasihan kapaglaom. Muna nga klaro gi kayo ang gisulti sa Biblia. Biblia ang mupahayag basahon po nato ang mga hubad diya sa Biblia. Mga hubad diya sa Biblia kapag laom. Dili kay butangan nato lain. Sakto ginang giingon diya sa pinadayag mga kaigsuonan. 22:17 nga ang nagadugang sa propesya o dugang sa Biblia, mga pulong ginagdungagan iyang hampak. Nga naman, kaya naibalaan na sa Ginoo kapag laom nga nagi mga gitawag na ito, mga buguyon, mga igsoon. Nga dili, mahadlok nga butangan din na kaya nailang pagtuo. Nga total, kami na may tinuod, di amot na lang ng butangan. Para lang yun nga mutuo sila nga naas Biblia. Anak ka peligro diha, kay naamang daghang parehag kopya ni anak niya. Ang imo rin na lahi. Kunya, ipabaligya din mga kaigsunan namin, mga dokumento, no? Bisan si Mr. Talibong, Wendell Talibong, nasayod siya ni anak. Kung unsa iyang gibuhat, mga kaigsunan. Unsa iyang gibuhat, bahala na magmanglimbong, basta kay ang ilang gano'n na mulutaw ang ilang kamatuoran. Nga ang Iglesia Katolika, tinukod gayon ni Kristo mabasa, one holy, one Catholic, litra po litra, o words for words sa Biblia. Pero lagi, dili kabalik lagi. Dili lagi kabalik sa original nga Grego mga kaigsunan. Kay, wala dito, paraphrase ang tawag ni ana, gipunan lang kapag laom mo. Sa kaugma, ang langit mahayag, ang mga tao kung ako'y kaulanya sa kaugma mo, kay si Kristo yung pusa kahamburan. Kung ang kinabuhay ng akin sa kamasiran, duna'y paglayo sa kaugmaan, sa kaugmaan, ang langit mahayag. Sa pagpadayon mga kabaglaom, nga nilang, ikaw naminaw karon na may katungod ka sa pag-personal nimo nga pagtuon sa Biblia. Pasag ka na mga bersikulo, ayaw mo kaikog pagkopya sa mga bersikulo gigamit sa mga Seventh-day Adventist. Ayaw mo kagkuol niya na, kay gikan na sa Biblia. Inyo na siyang tunan, inyo na siyang estudyohan sa pagayo. Kung unsa gyud ka tinuod, gikan sa unang doktrin hantod sa 28 katima, imo nang tunan, asang bahina din na ang dili tinuod mga kapaglaw. O, nga na lang. Ganang gingon na lang buhat, Jis, may mga kahulugan doon ay gipasabot yan.
Kadaan na nang gisulti, for God so loved the world that He gave is the only begotten Son, whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Klaro kaayo mga kaigsunan. Nga ang kalibutan gigugma sa Dios. Wala nga before niadto ang Ginoo sa langit iyang istorya si Pedro. Wala gituntunan og habol nga upat ka kanto nga naa dinha ang tanang matang sa mananap mga kaigsunan. But pasabot nagasimbolo kana sa tao nga sumala sa sulti ni Pedro nga gipakitaan kog pananaon nga dili na hingan lagbastos o mahugaw ang tao nga ginluan sa Dios. Giklaro man gyud ang mga igsuon nga nung mga kapaglaon di man ta magpaklaro. Ato nang klarohon higala kay tao man ang gipasabot niya nabot pasabot ang mga hintil pwede na silang walihan. Mo na nga niabot sa Amerika, niabot sa Pilipinas, sa bisan asa nga mga lugar adunay mga taong nag-alagad sa Ginoo. Tungod kay ang mensahe sumala sa Lucas 24:46-47, nagsugod sa Jerusalem hangtod sa tibuok kanasuran. But pasabot higala, ang pagtulunan nato na ang sugod sa Jerusalem. Wala tay pagtulunan sugod sa Roma, no? Nga miingon ta nga ang pagtulunan na as Roma wala sa Jerusalem, sumala sa mabasa mga kaigsunan. No? Karon ato nang naklaro, dili kita mga ons mahugaw. Hugaw guna. Oh. May paymulitok mo ginluan mo guna sa Ginoo, dili na siya hugaw. Kung mao na, kung dili na siya hugaw, kinsa sa mga apostol nga nagkaog baboy. Kaya di naman hugaw. Pila na mga kakatuigan niya, to na si Kristo. Humana si Pedro gipakitaag pananaon. Niminsahe pa si Pedro sa mga Hudiyo. Hoy, mga igsuon kong mga Hudiyo. So ako mga Hudiyo, ang baboy pwede nang ipakaon. Gipakitaag pananaon sa Ginoo. Dili ka muingon ana higala ang si Pedro kung tinuod pa ang imong Ginoo na. Wala mga kaigsunan. Nga naman, ang gipasabot sa pagginlo, ang dugo ni Kristo alang sa makasasala. Ang baboy sa may sala, ang mga mananap sa may sala, walay labot sila sa dugo ni Kristo. But pasabot higala, wala mahinloy ang literal nga mga mananap. Ang gihinluan kita nga mga mananap nga nagsimbolo sa tao. Kitang mga tao ang giulaan og dugo ni Kristo. 2 Pedro 1:9, klaro mo ginangingon diya, wala mo masayon nga kamo ginluan na sa Dios ang inyong karaang sala. Wala gyud bang yun, nahiwala po mo may balo nga ang baboy gipasaylo na, ang baboy ginluan na. Wala maglitok si Juan o si Pedro ni anak mga kaigsunan. Mao na nga ang ato lang mga higala, dili man siya pinugsanay mga kapaglaom. Ang amo lang ini nga mapahayag na mo ang kamatuoran. Kung naminaw ka karon, pamalandungan sa pag-ayo. Kay ang nakataya ni ini higala ang imong kaugalingon. Akong kaugalingon. Kinabuhi ang nakataya ni ini higala. Sipyat lang tagamay mga kaigsunan. Impierno higala. Kinahanglan siguroon nato kapag laom ang atong panaw ngadto sa langit higala. No? Siguroon nato mga kaigsunan. Siguro maganit tagkaon nga maglaom unsa pa ka ng langit mga higala. Bueno, mga igsoon natin panahon. Thank you very much. No? Ako lang nga katungtanan nga nagtanaw. Ako lang gihangyo ninyo nga mag-subscribe mo sa ako YouTube channel. Kining pag-uting kay sa kamaturan. Ano itong Jerry, wala na to. Girimove na itong kaigsunan. Kinilang pag-uting kay sa kamaturan. No? Diri sa atong Biblia de Studio del Expositor. At mga kaigsunan nga nilang higala nga dalatabang sa inyo, makatabang mo, mag-subscribe mo sa akong YouTube channel. Pag-uting kay sa kamaturan, ito nyo ang bell, kaya anytime na yung mga video mo abot sa inyong Facebook mga kaigsunan. Nga na. Salamat kayo mga higala. Kung doon na may nasakitan na, dili na mo tuyo ang pagpasakit sa tao, kung dili ang pagpasabot lang sa tao mag-amputan.
Dalay go may na mga Diyos. Salamat kay Ginoo sa imong kayo. Salamat sa imong paghiusa. Salamat sa mga pulong nga among natunan. O ikaw Ginoo magpanalangin sa tanan nagtanaw. Salamat sa pagtubag sa ngalan ni Jesus. Amen. Maigsoon wala na gyud tay panahon. Salamat sa inyong pagpakiguban. Ako magaingon mga higala. Wala kitay mahimo sa pagpakigbatok sa kamaturan. Kung dili pagdapig sa kamaturan. Thank you very much. Ug mayong gabi kanatong tanan.